asaira ka ahlus sunnah wal jamaah. يا من عصيت الله يوما غافلا. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga loksami mga pagariami, giyang kaya video tano imanto na pembentay kami yagu yang kaya sek. Pembentay nami yang kaya Tadi muna ng oras. Oway. Magandang guna. Oway. Kena ubah tabu peniuning guna wana kekuatan no si guna na kena bahas kami bu yang kaya bangsa tanu si magister kalawan tanu pengguna sagi yang kaya uras insyaallah. Ayos tada kuan pemerintahan lagi kaya kuan video ang kaya pagaritan kakatan. Wah, lokstanu. Kakatan wa ini ko mga kakatan din na mga ulama si sarana ko mga amana di tanu di mi pagandis. Oway pagadatan. Oway pagadatan. Nasala ka ora kay kuan Dr. Farok. Sekali. Ay pakisasi na doktor kepian ini orang kami makarayak antuna ipembetuan sa asaira sufi agu antun na so mga salafi agu antun na so mga wahabi. Madalaya. May pansin ka Ustad nagi to awan gingan MC na yo mapasadin mati ang na pakaisin na pumaning asira. So di man tayo gusto imasin na sa misa. Basi kasira na. Sana aku pa kaya iya sabab. Na iman to na miyasalin so sabagi. Kenapa lang sabagi. Gira miya nagiran so ngaran sa ira na salakap ke pikiran. Lalu pihak gugu dah pemakin Oh, Siko sabad. Lain dia membusad da so salafi. So kegudu nanti kan ko ngarana salafi na lain dup kesisikan so sabad di kebubaya. Wah. Gitu yang payan iman to sagi yang kaya miya ulah sa social media. Salah ka miya praradian ko sabagi. Isap nus tada kepakaya pada minisi nga Iran. Na bupia sektana kasi nga tao ko sabi ko masisi nga Iran. Nah, giyang oto giyang naman umiya kaisyo na dinteng katanga ate ko maranaw. Dinteng katanga ka minisyo na Pihak yang niya so mala ko saro na oras. so mati ipukunun na inisi yan ay mana abudi ko upama ko giyang kakatanwa doktor na upama ko adum oras ano man lakay skanian na mati pugu sa nga subuso sa na mati pugu sero. Na sumambuso sope. Na sumambuso wahabi na sumambuso salat. Mga ti tanto ako. O pamakatino di ustad nagyang kaya kapakapkedetan no ki kakadoktor na multa ka ini. Wah, isa na sama na isa paginung katano seo. Ging kaya kakatanwa doktor na utati ka kuan. Multa ka at nga inatinan yan. Pamakapagilaya na kanaw ba ya bendingan yan sana inisong yan sana nagyang kaya kuan. Pakaisa ka mataganan pakaisa. Ay manan yan na ging kaya kakatanwa doktor na sumiyong san na kena ubaya tapik yan na ging kaya ni isu. Kamatagun bu ni isu ko urian udin na antaw nung kauna ano. Pwede marane urian. Si urian nga nagya pasado kuanya leksurian na ini isu umbud mataga ging kaya Pakaisa. Pakaisa. So isaw to ako. So skanian na sembug udin na ayam kisembugin na so mga ilmu yan na ando. So ano Stag na rin siya natin ko ano. Na gitu sa pa sumbug skanian na din na mga reference. Da inaloy niya ano. Kasudyo barat yan na. So andungid na ilmu yan katawan na gitu ni ini sumbug yan. Na munta yan tayo pakapalintah.
sa mga asaira na gitu gina sa grupo apa man si Iran ito tumugangaran ko Abul Hasan al-Ash'ari. So Abul Hasan al-Ash'ari na ayakin mo sama na to Ustad na ito pagunguta pagpandemya bersya na so mga asaira mana mga tawa kuan na ito tumpo kirambin na ginaweran si iko Abul Hasan al-Ash'ari. So na basta man keso ngaran asaira na mga tao to ito tumpo kiran ay ngaran ni Ransiko Abul Hasan al-Ash'ari. Kaya isa ako na kapayap na sa mga pagalitan na munta nila ng utak yaw siya tanong sa bitira sa kawa. Yung ito ahlus sunnah di naman ahlus sunnah wal jamaah. May siya tanong na nga makumpat mapuntok bin na yaw siya tanong. tanong na si ko rago na si ko hijra apa man 270 miaten o sabain. Ay man na may po so mga sahaba, may po so mga tabi'in, may po so mga atba' tabi'in, apay sa mga atba' tabi'in na ikadaglanon na may po, kasi ito ko pa na al-qarn al-thalith na nasa gini Abul Hasan al-Ash'ari para katukoni o taas kanyan na ayaw pagbagan na iakida niya na Mu'tazila. Ino ito Mu'tazila na aya kaya sa kanyan na sokya imuwata na sokya pamana may ito na miyawa pa so ama yan na pure na so ina iyan na miya pangarumaya niya pamana al-Jubai nagipil Imam Mu'tazila sa Baghdad kuwan na sokya bulu kaya pagalayan na siya ni Abul Hasan al-Ash'ari na si pagala sa kimot al-Jubai Mu'tazila. Isagi nga na kuan pag niya kaya simbaga nga kakatan wa doktor balasan wallah palindun wallah so umurian ako siapa niyan na ay sebut na so Abul Hasan al-Ash'ari na si imi sa gamanguda ko akido Jubai. Jubai ya Dito sa mga pangaroma kay ina yan. ay akido niyan na Mu'tazila. Mu'tazila. Akido niyan. Gi nga ya mga Mu'tazila na isad na kadalayaman na kuan. Naging ito tama na sila na tinigiran ng Quran na makhluk. So sama nan naging kaya pag niyakuan na ay sa buto na so Abul Hasan al-Ash'ari na si imike sa manguda si ko Panarima Mu'tazila. Na mimbolo ya siya ni Abul Hasan ayain po yan na ilmu Mu'tazila. Tama sa di mamakulo na Mu'tazila sekalian. Tama sa mimbolo ya ulama na ayamala ulama apa man Mu'tazila sa Baghdad na so Abul Hasan al-Ash'ari. Tama sa kaya kumagad mo patagyan mo to miya pagmamayan na ayabihin na mufti si ko upaman nakapita Mu'tazila na so Abul Hasan al-Ash'ari. Na mimbolo so Abul Hasan al-Ash'ari aluman langap na Mu'tazila. Sekalian ni mufti mga Mu'tazila sa Baghdad. Oke, dasar mo tado mati kaya wa patagyan ko ta karon may inayan kaya sabihin yan na inilah naman wallah sa paman na tingin na dia kaya Mu'tazila na ribot ay kasupak na ikukuan kalau kura na gususun na ini pagawa ay nagyong tuwa Mu'tazila na bimbal sekalian sa kapitian apagentan o ahlus sunnah gusu Mu'tazila nagiti kay pamanang utwa inbalan yan nasinya no tokin wa ko akidi kullabi kaadna ulama sa oras ngaran na kullabi na pamana kaya na uwiliya sa sugi ko mga sifat wallah na ayat kaya patano Abul Hasan yung titigilan na siya kina Abul Hasan al-Ash'ari natupag kaya may tulong sa kullabi kaya niya kaya patano tuwa kopit sama no to Ustad na giyang ko tatigi kakadoktor pakaldun wala sa umurian giyang ko takya pakapikiri Abul Hasan al-Ash'ari at giyang naging kaiyak pita Mu'tazila na ribataya kaso pakad no Quran agusu hadith na may alin na tigi na nimbal sa kanin sa akuan bagu madhabiyan as inyan kinwa ki kullabi ayami pagumanang ro Ustad na
Actually na si Abul Hasan Al-Ash'ari na kanabas kanin misiri limba alsa. Kenapa mimba? Kanabas kanin mimba alsa kapitian abagu. Kaaya kesong kita nih na so kuan. Ama anak kinuan ya. Anak kinuan niya na. Kenapa mimba? Why? Ama na kayo pa mako mimba naskan ini pembe so. Why? Pembe sa ano. Nah gitu ati kenar na ba. Why? Kaskan si niya miya songkit ang kota ilmu abagu. Madhabiyan abagu si ko kollabi. So Abul Hasan Al-Ash'ari na kanya bumibulo so umur yan na ayak kaya pertanian na madhab si ku akidah na so akidah to Imam Ahmad na so Imam Ahmad na sikanin Imam Ahli Sunnah Samba Huraf nawid na miyaw pagkod din yan rota so Imam Ahmad na ayak kaya pertanian o paman Abul Hasan Al-Ash'ari na so akidah Imam Ahmad dari itu akidah ahli sunnah jemaah mimbar sekalian sa dua kitab yang tua sama no to Ustad na gingo tua kabasang nga kakatan wa doktor na so Abul Hasan Al-Ash'ari na sisa gingo tua amana na Uriano may 40 ragun si Uriano kaya may 40 ragun na sumiyong skanian si Eko akidah na panarima o Kullabi. Imam Ahmad Imam Ahmad amana gitu so tigtano Ahlus Sunnah wal Jamaah. wal Jamaah. Na so kaya pa ka sungyan nun na mimbilwis kanya na pamokan na titu Ahlus Sunnah wal Jamaah. Oh, gitu sabab so mga asa irayman to natitaro niran udina siran mambuna pecirang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Oh. Kagi giyang kaya na nasabaniran sa ginawairan na sumiyong ko Ahlus Sunnah Wal Jamaah. wal Jamaah. Sama no to na si ko on ampan udo niya nakasong ko madhabu Imam Ahmad na dua kaya saga do niya na kuan madhab. Kasi ko pagani na Mu'tazila na ini pagawa niya man to api ko pabulyan niya na marata. Na nasob yung masagi ko to kesong kita niya sa ilmu siya kanya kullabi. Na miya tarima yung sa marata na tomyo galisi ko panarima madhab ya kanya Imam Ahmad bin Hanbal. Nah, gitu so Ahlus Sunnah wal Jamaah. Isa akin katano sama no to Ustadu na pana sibut ndano sa nga katiro nga katano. Na amay ka sutaw. Udi na masay man to na saka. Na titaro na ka askan asa ira ka. Oh. Na ayak ka kadegan na ka na sutitu. Apa na rima o? Abul Hasan Al-Ash'ari na asa ira ka Ahlus Sunnah wal Jamaah. Oh. Allahu alam na aya kalilid na gini ni tatanga din yan. Oh. Kabenar yan si maka kuan. Gingo to amana isi nga gingo to mga amana mag-akida sa Asy'ariyah. Kay naptiro niya ka na so amana niya na akidaw Abul Hasan Al-Ash'ari si iko amana gingo to yang alun niya na mga kitab gitu amana akidah wa Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sigo mga syaira kaya tubot yakin ni Abul Hasan Al-Ash'ari. Kaya awain yan siyang ito isa may panutula ko na pungutuban na indiin yan so susunod niya no. So aga pa kaya ito na susunod niya na ako na tingin na lagi din na kaya awai yakan si ko Panarima yan panarima yan na miyon. So yaman na may tanggad so Abul Hasan Al-Ash'ari na giraran sa kanya mo sa ngutawara so giraran sa kanya mo sa imamu Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sama no to na si Abul Hasan Al-Ash'ari kasabot sa nga katiro nga Ilocostano na si ko Orian o kini pagawa niya sa yung Mu'tazila o yung ikadu siyudan niya na madhab na sumiyong sa kaniyan si ko madhab yakin niya Imam Ahmad bin Hanbal na kapakaya tiro tas kaniya na Salafi. Away. Isa iman to ba sa tanor? Isa habagu ba sa habagu ba sa na salap yo. Binagigi mo to ras na ayaman na Ahlus Sunnah wal Jamaah. Na may kasutitud na pagbukunot ito topo kay na ginawa niyan ko Abul Hasan Al-Ash'ari ko Orian o kaya tubot yan na ino nga pagpakarata. Mitubot sa kanyan. Anya ka kadugan. Na ayaman marata nagyang to
ibarat na sotawan na inito po kaya na ginawa niyan ko ngaran niya kanya Abul Hasan al-Ash'ari na naada niya pagawa ng nga kapitian. Di na sa lakob yung gilbok. Sa lakaboy galabok. Kaya sa mga kapitian na si kuan nga kapito kuan Abul Hasan al-Ash'ari ko kabubulin na Mu'tazila na di ta katarima. Uy na, udi na sa lakod niya yung gilbok ano. Total areas ta doon na istorya buong nga nakuha na. Bapiyasi ko barat na mga Ahmad tira no, mga humble eh. Na ada membuat kelo yung mga ulama tira na mga fudalaul Hanabila. Ay mana na mga pipiyasi ko mga Hanabila. So sama no to na siya butro na ada membuat mga kadugo niya ditaro niya na humble kanian udin na tigit na salap yo. Na kenapa niya buku kadugas titu ba? Makaliliw si ko. Makaliliw bu mambuko. Makaliliw si ko titu manhaju Imam Ahmad. So ama na isa to sibunta no sango to lilagi dere na. Utatiktan no kepakayaan mambu mga tao. Titaro nila na gitui kwani wi na makaliliw bu. Sango to panarim di terono. Sana ustad no pa man na kapakaytirong nga si kakadoktor na yung Ilocos tano na pamana biliba ko nga kanabagi suara nga nakanumpun kanabagi tapik sa giyang kaya multaka nasabop sa giyang uta malas ukatawin yan na miya simbagi sa kanaba na reference okay da sa mga ano nga alam mo yan okay na so mubanog sa tahkik niya nga epituri kakadoktor na kapakaya pumatya siya so na kaya Tarikhul Madahibul Islami. Islamiyah. Isa to ano, so history ron pa. Ana pa taros ta nga yawa. Al-Ibana awag yung to makalat al-Islami na yung tadua kitab na langon niya ano pa man symbol so ada ng mga kompeten. Gitu siya gini Abul Hasan al-Ash'ari nagyang mga Ash'ari man to na paman na matutusa sila sa kapag inaray-ray ng kakanaboto o akido Abul Hasan al-Ash'ari nga akidira naman to ini pagawa yan. Kaso Abul Hasan al-Ash'ari na si Ilmiya wapat si ko o ang sunod jamaah. Sama na wato ako na tiake duli na biogre nga kakatan wa doktor. Aswabul Hasan al-Ash'ari na sidin mi petapatay si ko Ahlus Sunnah wal Jamaah. Paman akidah ontolo. Liuron na nami alun niya man na su Abul Hasan al-Ash'ari na sango to akyasong yan sango to akwan adna mini suratin na duti mana kitab yang aya pagaliw niya no inalo niya naguta al-Iban naguta makalatul Islam pamakin kita malun niya no kapag usa nga aya may pantak sa nga nakita baka taro iro so paman na sabagi kung mga ulama sa Pilipinas pindirataan na nakita na paman na gingotowa kuan nialo niya na so tigin so sabagi ko mga ulama sa Pilipinas na ayaw nakabaseran na gingotowa kitab na bindirata ano pising karo pamawana tira pising karo ana Allah alam na ay si nga kakatano doktor ay tir unian na suka tataguno ni darpa aya titu na kana busog mga ulama sa Pilipinas kaatabang ko mga ulama na si ko ay man na kapkiliran ano kesu mga marana waya ano rang kesu nga ya pamanakap ke kuana ay kekedegan na ano mga ulama na mga baratian na tumiyak kek sa nga kitab na ay kailera no na nakya kuana kaya sa ogo no dinapianalin pinarampong at tigilan na mga marano mga ulama sa Pilipinas ka pamawan na taman sa kuano pamawan na mga Arab hindi na mga pwede mga inged ay makapturo na sumimata o pamana sumong mga kitab kapag ada makita ini suratin ang mga ulama o sumini suratin na kitab na digaro mga pugma kamadar sa ulama sumiratro na aya kadar lang may manurat na tiyang tuwira na giyong kitab na aya sumirato na sa Abul Hasan al-Ash'ari ang talo kitab gimota tigin na aya kadaklan no mga ulama na tiyang tuwira na uta ko kitab argi
Ada sangkaan san. Semua ulama. Ayah malum ketaro-taroan sa tig na mutatik kuana ano to. Kaya Piana rampung. piana. Mana niyan adna pia kepakaian yang asalin na tigira no. Semua di mana kek sa kitab. Yung ta dira ni pangadina tinto ni ranso. Berarti ustad. Ana ni surat ka upama. Nakaigo ni na belay di man tuad na computer. Nanagunin nakaplay mo. Kaso maktutiran na siya ko takin ni surat niya nun. Na nasik orian yan. Siya nga ako na naptih kay kano pa mo pura mini surat yan. Ang taon nung ako. Orian na makakuan. Ay naman di ng pangasasamburi sa akuan. Kaya gira ako na ketenduiran. Nga na mga muhakik na ketenduiran na wato akuan. Kepaya ako. Ay napagbisan nila ng mamo. Ay baratan no pa mo stad na saka. Na aya didebitan kay berat na bilang nga tau ka ko banga buka katero. Na sumura ta ka sa kitab na digarupeun harus sa mga basa ke diem pa. Mga rata. Na si urian ka, urian berat o ibaratan na kay pus ka, si kumya makapiran na pupira pulo ragun. Na te ana mga ulam pengadi nira na uta kitab ino ma di piura ya si ustadi miya surato. Oke, miya tanto saya sumura to. Nasab man tagu yan. Diba di la piura askanya ni miya nurat sih. Nah isa aptindu ni ran nanguto berarti nasu aton historier ka. Pamako historier ka berat na saka na bilang nga tau kau. Wah, siya katero. Siya katero di ka bebesa sama rata. Na urian yan nagimuto kitab na miya nga toto ni ran na besa. Ana na pseng kasirano. Gitu tira na ino ya kesaugi sa di mapi akatero aya kata ke ustad di pemanaro samarat. Bilang ataw ko na naging kaya wana gisa wana. Sugiti sa bapay gira wana semua wana disirem ka. Lagi pamana kumpir ta sa ta kita biagin niya kuan Abul Hasan Al-Asy'ari. Nana sing kaso tigita piya panarap kag ada pa ka sala panarima ikuan. Kepa kaya gitu membigas yung erano. Ibarat yan pa man adna tawat. Ibarat to. Ana to ibarat tiya kike na uto kitab. Na naya panarima yan na manan yan na pagusar sa pamikirano. Pamikiran ibarat terima na pa akan pa ma. Na natigi na giina kuan. Miyang buguru na kaso wanak na bunyi na ignabagi style ka surat yan. Nabagi ka usalobi di na ka kita kompos yan. Nabagi mga basan yan. Na di na ditiro na tigin na kuan. So musa ba na tinada ka marata kakuan. Ginan so Ginan ni pakasad. Ginan ni pakasad. So ginan ni miyawno lang yang kakata na doktor lang. Yuti pagmin yan. Amanan yan na. Ada mga sabag mga ulama adi na ditiro na kaya kuan nya sirang pangupama ko nagyan na pungiro kaya derata na lagi na di pangantangan kena bead na kinuha ni ran nakita pagisar bukan na pisumbagiran kaya mana niyan nasyaki ni Abul Hasan Al-Asy'ari na angyas kanin sa ni akide man tuwa Asy'ari ayay man tuwa paman na gingoto ako kepakay ustada saya tabu-tabu isa dia enggak na ureno mapasetin na gingoto tigin na suama na mang Asy'ari man ton angyas sira ko kuan angyas so Abul Hasan Al-Asy'ari sa iko mga Asy'ari kaya gingoto sa sukmata ya kabase ang kakatano doktor na sala kawa kakukuni ka mga kuano. Dia nga mga Asy'ari man to na sala kaw makakadegiran manhaj akna baso titu manhaju Abul Hasan Al-Asy'ari ko kaya tubat yan. Yung mo to kabasa nga kakatano doktor na istihad yan no to. Gitu pamikiran yan no. Ka asakan ka kanon. Nadita ke desisyon na no bangari kay nga lawan mga kuan Asy'ari sang mga Asy'ari man to kaya adna mga Asy'ari man to ayad na kidigin na so manhaju Abul Hasan Al-Asy'ari ko kayo no tinansi ko Imam Ahmad bin Hanbal sang ka na siguro dunad gitu siguro dunad so adna ayaw ko na inup na ibarat na skana ina na sabag aginaw nga sang tuwa tao
kapuna mana maran kay so kuan yan yang makakad. Na sana ilena na madek la mga tao. Aku kepakai pen uman niya sa era. Kepakai uman niya sa era. Na ayah petiru niyan raka. Aku ayah tengah niyan raka. Na ya kakadug niyan na so. Akidu amana Abul Hasan Al-Asy'ari siko Jatubat ya. Pakare na pagusar ni rano. Pagusar ni rano waktu kita tigitan. Na giungot mana ke tiron ni sa mana amana madudu sasiran. Na yung tatiktan no isti dun nga katano awan no. Isti di no to kepakaya amana niya na makasusugat. Na kepakaya mamba di makasuguduin aya tinudan tanoron sa mga pagaritan wa mga awamu. Na sa mga ulama na sagyong to girang laburo nga mga kakatan wa mga ulama. Na to istihadiran na upama ko makasugat na pagkakwasiran sa duty mana balas. Na udisiran makasugat na pagkakwasiran sa sarwa balas. Balas sagyong to adiran kapag istihad. Sangot ako. Aku ging kaya akuan pamana iptede ka tanon stad na so bebener ka tanon mga ito ilmu so mga awama na yad na kailangan kiran agu ed na patut kiran na maihtiramiran sa mga ulama tanon kapagadatan nila sa titwa kapagadat pamana laidang nga kakatan wa doktor aka pa kaya tiron menanga Pilipinas kana limi matura mga doktor na katawan tanog yung ada udatul masihiyah Nana api apa no pamana diga masuswat sa iyong ulama kadi kaon masuswat ko sa yan na diga pamana sa marata abang amyara tang talibilian aku sakam na kayo stan esaki mo sera kan na siko kapkeun getan ko ngarana Asy'ariyah na ditanup ke takaban ka lagi nga kakatan doktor na Peter ya na Abul Hasan Al-Asy'ari na mito bot aku sih demen misiru patay ko kuan lagi nga mga tawa mga Asy'ariyah natutaro niran nasisiran sa ko. Akido Ahlus Sunnah wal Jamaah di nasi ko Abul Hasan Al-Asy'ari siguro no kay tubat yan. So masuk ke payaguna dunia pagawan so akid kuan Mu'tazilah. Nanasala ko to. Piadu sa duwa ngati. Siran no to gusto lang. So ya pinakakailangan tano sa kanaya ko tano na pinakakailangan tano na pagedatan tano kay mamagedatan tano. Ay mana niyan na so laburu na keso ko kay si tagira ko na sitap ke ilesa kwan ayap ke den sa adat na naging to mga followera na hindi ni ko na disidiran limbibasaan sa mga rarata aging to kwan dibun malibud-bud mo ta kapingira na dideg na malunga man rin ustad pepandepati upama ko giraw ka gira na Asy'ariyah na dideg na Orianian na gimutub sa Peter ka dideg na makakadegin na so ketu betu Abul Hasan Al-Asy'ari na teto ni miaso ka api ka dideg ke besu na iso to awidakan kagi nga ya kuan di kuan mana kapigin taw taro sa giang kaya dunia na isa na kaya amana kaungan udina kauntul wallah na inad niya so alungan na mori Rontan durung kilay lagi, rontan durung kilay wa anta ni titu maka mamantok si titu maka mamantok mantok na di kasen ipangwan sanga ya panama-nama markadi sagi nga katagwa sa dunia na panama-nama markadi gilebek sa simbo si ikwallah anu man kasuatan nga si ikwallah kaya kakilay nga unsa manin na titu mea sugat tano na makomatano sa alungan na more kami ka matang ko surga ami asigurado ka po so kukum tano wallah na narong kilay mo to anta ni titu yang to saya mana importante na nagimo to pengirawa amana Asy'ari na upama ko udina pengirawa mo sa lapi na ilayang ato na kapigintaw niyan bigira di simbe na basalaw ako basalaw simbe niyan basalaw titaro niya na nabi niyan upama ko wana na udina ba uman tiru na dina bun benar pabedi siraga bendi pa mikiran sa akuan ginga man ay girap na kuan pengiraw sila na ginga na kaya kuan na ay pusar na pamikiran
Na kasabu sino pipikirnya na do beli pamikiran. Na soalnya na inagtanong niya na Gina na pamikiran na padanan si ko kuan 5 timanap siya. siapa no ay. Na isa to ke kiningatan. So na ino ka susta mga padebua kag nga sompat agi nga video kay berkata sa atan na ubed mga pada mga oras tano. Na kabaganta no sa oras agi mo to sompat. Sama na si tano matatama di sagi mo to kaptirwan yan sa mo to kaya wan man na so mga asa ira man to na sisirang ko kay dewe. Sala ka Katago kira mo aron tanon mata man na neno ka ba na buo mga pada mga oras we na sama na miya tanto na basta ka nasa ira kay ibarat bu na ay ka kadegen ka na sutitu kay do Abul Hasan Al-Asy'ari. Okay kadugan yan ko manhaj akidah yakin ya Imam Ahmad. At ito Ahlus Sunnah wal Jamaah makakadege so salafus saleh. Na isa gitu ye kumpir mentano di na perkara gentano sanga ya sembega nga ya kakatano dokter belasangan wallah sada piti tamanian na ari guram ya tunai bed na mga pada mga wan sana ibu ki umbungan san guru ustad na sokwana apa mana titua pembebendu sabenara nana pagagama mati sa kitab na pumati sa kitab. Gitu so miya mga diyon. Why? So miya mga diyon. So masuk di pagagama mati sa kitab na di pumanaro sa mga rarata. So anararami ganin na ulama naroon din. Kagiro ramikun na dinga ate di minggil bekar o sama piana pingu basa na kapne sama rata. Pama ko na minggil bekar o sama piana ate binina sa siya. Na dia dito puno mata o mati sa patiha. Na iti problema na so masuk pagagama mati sa kitab na iso nang utapitero ta kita bagi nga pianarwa nga kuan lokostano bangsatan si doktor na nakapakaya pagili iman ni sa pematian ni kita bangaya kuan ay nalo yang gurutan si magister yang kaya tarikhul madhahibul islamiyah kaya gini Abu Zahra susakan nusad na kapakaya rong agi na miya kalala ini guna si ko kuan pemati si ko kuan na nakapakaya pematian tanwaya itu bu ustad na belasangan wallah langun tanu pagimit namin sekarang upiro man sa yang kaya kuan mana kipag-share tano sa agi nga kuan kipag-share sa agi nga video tano ako din na channel taro sa YouTube na pagibit namin sekarang sa ka-subscribe yun para mana gira na bagwa video tano na mag-anap liyo niya gira no kapamago man sa ilmo kapamag susumpata sa balas Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam tanun pukul at na sadya ta maangunan na usa mapi ya na nangunan na ko to naso pungilba ko manguna lagi din pagkakuha nga subalas lagi dumiyawan ano so pagkano na mirkano bu salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh